Salamat kami, nagadayo kami sa inyong presensya. Nga nakagiyod ka na mo o Ginoo. Nga mong pag-awit o paghalag sa mga alawiton, nga gagikan sa mga kasing-kasing, nga imong gibuak, gilugmok, o gibag-o, imong gidawat o Ginoo. Kaya di yun may makahatag imong offering, o paggasa, o sakripisyo, nga nindot o Ginoo, gawas nga ikaw mismo ay nagpanghimo din sa among kaugalingon. Maamahan sa sinugdanan ng katapusan, sa among pagkinabuhi, bisan sa among kaluwasan, ikaw ra gyud tanan o Ginoo. Ug ang amo lang gyud among ibalik kini kanimo. Mao ni kabuntagon mangayo kami nga ang among pagkahibalo kanimo madungagan pa. Nga Ginoo mapuno pa kami sa imong mga pagtulunan ug gamihi kami sa espiritu. Kadi lang puno ang among una-una kundi among kasing-kasing ug magawas makita sa among kinabuhi nga nausab na bag-o. Ug liguna pa kami kung asa kami huyang o Ginoo. Kay Lord, ang amo ra gayong tiguha, mahimaya ka sa bisan kinsa magsud-ong mutan-aw, obserbar sa among kinabuhi, madasig sila o Ginoo. Ug Lord, dawata ang tanan mong madawat usab ni kabuntagon, tanang pasalamat pasidungog among ibalik kanimo in Jesus name. Amen and amen. So, magamit lang ko sa English niya. Kasi ako rin basa si Buwan, magabili na akong antiyohos. Pero akong kuhan sa English da, ako lang sang si Banuhon. Pero padayon ta sa atong pagtuon nga ang Ginoo Espiritu. Ug tungod kay Espiritu siya, ug gamhanan siya, wa siya katapusan, makahimo siya paghatag nato og bag-o nga identity. Identity, bag-o nga, sa identity. Bag-o nga kanabitaw pagkaila sa imo. Kung sa una, kawatan, kung kawatan ta sa una, karon dili na. Kung daw ta sa una, manghihatago na. Kung kusog kay ta manghilabot sa unang mga tao, karon dili na kita na magbantay nga dili hilabtan ang atong mga kabataan. So mga mo na new identity. So naglantaw ta sa last week nga ang Ginoo is eternal. Untong anong eternal siya, anong hangtod sa kangturan siya, kay Espiritu ang Dios. Ug tungod kay Espiritu ang Dios, buot sad siya nga kita mataw diha sa Espiritu. In short, ma-born again ka pagbalik. Ug kani nga pagka-born again nato, mahimo na rin posible sa dihang muila ang tao sa iyang pagkamakasasala, mutuo o musalig siya ni Kristo Jesus nga iyang Dios. Nga kinsa ni nga Kristo, mao ni siya ang nagpakamatay sa atong mga tanang mga katawhan sa makausa lamang nga higayon. Ug siya sa to ang nabanhaw gikan sa mga minatay aron tagantag buhi nga paglaom o anindot nga ugma. Karon maabot na adlaw ug labaw na sa ato unyang paglalim ngadto sa lain kalibutan nga to sa iyang gingharian. Kung ato sa naibawan nga, tungod kay naatay bag-unang pagkatao, ang ato sa pagsimba niya, bag-o na sad. Nanong bag-o bagyo ni, dili. Daan na ni nga pagsimba. Wa lang nato nahibawi ang tinuod o saktong pagsimba. Kisay makatubag, sa pagsimba na ito, Ginoo. Simbawan na to siya sa Espiritu o sa kamaturan. So, walay makita nga simbahon. Okay? Why should ungon? Bisag usa. Kung dili, simbawon siya sumala sa atong nahibawan, mahitungod kaniya sa iyang pagkagamhanan, sa iyang pagkamaayo, sa iyang pagka-faithful, patinud-anon sa iyang puno sa grasya, sa iyang pagkamaluluyon, sa iyang pag-espiritu mismo. Sa espiritu siya, wa siya purma nga atong makita. Mo na nga, ang mga sayop na ito nga pagsimba, ato na yun na siyang i-daplin. Di na nato practice. So I hope wala na nato dinhi sa usa nga nag-practice pa ni anak. Nga murag ganahan ta nga nagaputay sumbanan o nagaputay tan-awon o manawag pataglaing nga ngalan. Una sayod ta nga aron ta makasimba sa Ginoo sa kamatuoran, kinahanglan mas mapuno ta sa kaalam may tungod kaniya, Biblia. Basaha everyday ang Biblia. Nasa Josue o Joshua, ni promise sa Ginoo ni Joshua o kanang promise para nako, para ato ng tanan. Kung basa tabuntag o gabi sa mga mukha o tagbuntag o gabi, pagdangan pa kami nagpaniudto, pagdangan pa kami mga snacks, ilan ng mukha ta para maligon ta, kay ang promise sa Ginoo, panalangin. Iuswag ko ikaw
basa sa nako naman ko sa Deuteronomy sa akong reading na sad, balik na sad ko sa 1 year Bible reading nako. Ang balik-balik ipakita sa Ginoo nako, ang kahadlok sa Dios mo pa lahutay nimo sa imong kinabuhi. Ang kahadlok sa Dios makapauswag kanimo. So ay mo kinabuhi mo uswag, imong matiguang ka, okay? Butasan imong edad. Apan sa imong pagkatiguang dili ka luoy. Muswag ka, munindot ang imong kinabuhi. So, mo na ang nakanindot kayo sa Ginoo. So, ang atong Ginoo sa dihang mas nakailata niya, mas musalita. Kung sa dihang musalita niya, mas makita nato daghang mga milagro nga buhaton niya sa atong kinabuhi. Daghan kay tag istorya nga maistorya sa uban nga madasin sila. Ug labaw sa tanan sa dihang mas maka-experience ka sa gahom sa iyang gahom diri sa atong kinabuhi. Di lang kay daghan tag sulti kita mismo malig-on ang imong pagtuo kay ma-experience man nimo siya everyday. Di man siya nga murag Bible Ginoo nga nasa Bible niya, nipilit sa Bible niya, di siya buhi. Buhi man siya nga Dios. Mao na nga ang imong pagkinabuhi puwerteng buhi Amen. Dili ka buhi ko pero patay kayo, naglakaw ning kalibo tana. Amen. So nabata ni ana, kung wala ta ni ana, pangayon nato sa Ginoo. Now karon maghisgot ta may tungod sa atong bag-ong pagkatao o bag-o natong identity. Di na ta ingnon judge kawatan or judge gaon o usa pa na sila na okay kung dili si judge nga na bag-o. Mabita sa Pasig, mayo gina mamarangga kay marangga mo na kabali-bulista bali-bulista na din ha. Bawa sila pag player. Pero karon bag-o na ang among title. At sa mga marangga, kaya mga marangga, marangga ka ng mga born again. Ano niya? Very good. Amen? Amen. So, di ka mauwa kayo ka born again ka. Salamat kasi Ginoo. Amen? So, bagong identity. Mao na siyang bagong identity. Okay? So, kaning bagong identity, nasayod ta nga nahimo laging posible tungod ni Kristo Jesus. Kaning nga bagong identity nimo, na sugdan ni sa dihang nidawat ka katudyo adlaw nga nidawat ka ni Jesus Christ nga imong Lord and Savior. So please ayaw kalimtin inyong ikaduha nga birthday. Kung mag-celebrate ka sa imong primero nga birthday nga pagpakasala nga gibuhat, mas po celebrate ta sa ato second birthday. Kaya nga naman diha nimo makita nga oh Lord, dugay na kaay ko bro. Daghan na jud kag gibuhat. Dugay na kay ko pero murag man jud kayo agi. Pero sige lang, kung nasayop ta, kay wala na tutugutin Ginoo, this is a new beginning. Nag-hope ko, ma-inspire mo. Kaya ako mismo, basic kaya siya, ipakita sa Ginoo ako. Pero mismo ako, nalipay ko, nadasip ko sa ipakita sa Ginoo. Amen? So, narita sa atong bagong identity. Sa unsang paagi nga nabago ang atong identity. Tataday, wala na ko nila usap. Wala na ko na. Okay, manaday ko. Sige ko istorya. Okay. Puto na po. Okay, so God, naon sa man, yun sa banta pagbago atong identity. Gi-rescue ta, giluwas ta sa Ginoo. Tungod kay kitang tanan, makasasala o gikondinar nga patsyon laglagon ngadto sa impierno. Di lang ka mamatay kutob sa kamatayon. Dira na laglagon ka sa impierno. Mo nay kakuyaw nga padulngan nato migsunan. Apan giluwas ta sa Ginoo sa atong mga sala o ato siyang gidawat sa atong kinabuhi mao na nga naluwas ta. Kung ang tao nga nalunod, dili kibaw bulangoy, labayag sa babida. Mamili pa yun siya. Lunod siya. Sa dahil labayan ka kalabida, kumpayot juga. Ubing ka, bitaran ako. Amen? Labi na nagkukuli mong iho. Mag-una pa kayo ka sa labida, mulangoy na lang yung oras. Pero sa ato kung kaluwasan, di man ta kalangoy sa ato. Kigibiraman ta sa kalibutan. Ibirata ni ining, ato makita ni naghari sa kalibutan. So, yun sa man ta, pagluwas sa Ginoo, diin man ta niya luwas sa mo niya ato makita. Giluwas na si Ginoo sa Colosas 1:13. Giluwas na niya gikan sa
gahom sa kangit-ngit mo na girescue ta from the dominion of darkness. Now, nasayod ta nga kita tanan dinhi sa tao sa kalibutan, okay, nagpuyo gayud sa kangit-ngit kay ang kalibutan gigamhan pa ni Satanas. Siya pa ang hari kayo din hawd. So tanang tao ng kalibutan na bata-bata ni Satanas. Musugot tag sa dili. Bata-bata. O kita mismo, bata-bata sa kaniya kaniadto. Gusto mo ni atong subayon. Iya kang ikuha, giluwas ni Jesus Christ, gikan sa pagkaulipon sa sala. Kay ang sala, bayad ni ini, mo na ito makita sa Roma, unsa? Kamatayon. O ang kamatayon, ang simbolo ana, ngit-ngit, kanit-ngit. So, ang tao nga nagsigig pa kasala, bisan pag literally wala pa ka namatay, apan ikaw nakasakangit-ngit kay ang sala nagdala kamatayon. Namatay ka diha sa espiritu. Ang Ginoo dili mo doon nimo. Ang Ginoo di kalihog da nimo. Ang Ginoo murag na siya, yes na siya gahom kung gusto niya, kung di man gud siya magbuot. Iya man kapangayuan o respeto man ang Ginoo, gentleman siya. Kung mayong ka nga, Lord, di kayo magbuot sa akong kabuling ng Ginoo, God, mo na kung gusto. Pero hindi ka, Lord, ako'y magbuot karon niya na lang ka ha? Awad yung may mga Ginoo niya. Unya, every time mo pili ka sa atong gusto, atong gibutan ang atong kabalingon, dili ang Ginoo may nagbuot niya na. So, ang sala, mag-igsunan, number, sa sala, kangit-ngit, kamatayon, kamatayon, sala, kangit-ngit, o kanang tulo, usarag yun na siya. O ang padulngan nato ni ana sa imperno. So, si Satanas, mao ang dako kay simbolo sa kangit-ngit. Kaya ang kalibutan, iya man yung gitabunan. Di ba? Kung mutapon kasi mo mata, kita nakaliha. Wala. So, makitaan mo, murag makita ka, murag hayag, hindi kay kaklaro kung hayag pag yun na siya. Correct? Okay? So, imagine mo nga, piyong ka imong mata, ngit-ngit pa yun nga room, wag yung kamay hayag, puwerte yung ngit-ngita sa atong kinabuhi. Now, buot siya, nga ang tanang tao, iyang bata, under niya, na ilalom niya mo na under the dominion. Dominion is siyang hari, siya magbuot, siya masunod. Why bisag asa usa nga may mo alsa? Saan kamo ka? Anang yawa. Di ka kareklamo nga naman. Naramanta sa tumoy sa iyang latigo. Kung ang maestra, ako ang estudyante nasa tumoy sa ballpen sa maestra, kita na ata sa tumoy sa iyang latigo. Latiguhon yung kag maayo ni Satanas. Hindi ka mo sunod mo na nga kung ang tao mo born again siya, musunod na siya sa Ginoo, mo try pag na siya pangumhit, mo try pag na siya latigong, pero wala kay effect. Manang dunay mga paglutos, dunay mga temporaryo nga kalisdanan, pero may mga ko lang tayo kay kadiyon tara na. Okay, kanang bitawang transition, kanang bitawang ni-change ka, di ba? Ang balay mo, imong usbon, hala, oy, di ka na komportable ang balay nga giusab. Okay, abog, nadaghang naglihok, nadaghang sulgawas ng mga tao, wakay kay privacy, pero imong giagwanta kay kahuman ani, hayahay na kayo ang imong pamati. This same sa atong pagkatao. Sa dihang, gikan na sa kanyang gibirata, gidata ni Kristo Jesus, giluwas ta. Misong si Kristo Jesus kaya nag-ingon ta, tawang Lord Jesus. Isunod yun na ang Ginoo. O gipunit ta niya, gikuha ta niya, gibalhin ta niya. Mana itong later on na itong makita. So, si Satanas, ganahan siyang imong kalag. O kang imong pauna na mga imong kalag. Ganahan niya, kuktan. Mana ang ingon din ko balik-balik. Ayaw tuguti ang imong kasing-kasing na mo ay magbuot sa kamatuoran sa pulong sa Diyos. Unsa ang insakto, buhata. Bahala na ang tibuok kalibutan ni kontra nimo. Pero kadaghanan nato mahadlok magudta. Mahadlok ta og tao kaysa mahadlok ta sa Ginoo. Mo na nga do na gani mo rebuildi. Nya ikaw sa ko sayo man ang ilang gibuhat rebuildi. Nya ilang ka, "Kaya guys magdapig mo diri." Mana jud kadapig anang kuan. Yan guys nagyaw-yaw sa gobyerno, daghang nagyaw-yaw sa leader, daghang nagyaw sa kinsa basta nasa pamunuan. Ana man yun ang leader atakon diri sa ubos.
O sa may buhaton, so sa Christian, mubarog ka. Kiningon ang Biblia, musubay o musunod ka sa mga otoridad. Dili ta mo batok sa otoridad. Gawas kung ang ilang gisulti nato o gipabuhat nato perting sayo pa. Kung may ka nga, dagko na kayo na sila ginansya niya, akong sweldo mao gihapon ni, oy, balihin ay pangitag lain na trabaho. Ayaw pagbuot kay dili pa ikaw ang tag-iya in the first place. Di kaya imong kwarta ang imong gipuhunan singot kana sila singot sa panuhot o utot ang ilang gipuhunan. Kwarta pag yun, daghan kay sila gipuhunan. Sumo na mga butang nga may sunan kita. Labi na kakita ta sayop ang ibarugan ni mga tawhana, di jud ka mo apil. Now, ang atong pagbati, mag-una manggod, naluoy ko nila, naluoy ko ani, mongi. Wala lang ko ni baro sa kamaturan. Manubag ka sa Ginoo. Daghan jud ka ay na. Isa sa mga kabataan na istorya ko ni nila. Di jud mo dapig-dapig. Dapig jud mo sa kamatuoran o dapig jud mo sa manamunuan. Amen? So, bisag unsa pa nakabati sa imong mamang papa, dapigi sila, ay dapigi mong silingan. Gawas ko ang imong mamang papa, ni buhat yun, o klaro nga, sayop, then, di yun ka mo dapig nila. Ang tabo bitaw na may sunan na, ano pa istorya na, kinon ko nga, ako yun dahil kung ano ako magiuna sa Ginoo, kuha, no? Kanang punit niya ba? E para na kubutan ko nga tao, pagkita ko sa Ginoo nga, capable of so many things, even killing my own father. Kaya nga naman, dato'y one time na nasuko. Ako'y nagdagi sa lista sa among isdaan. May isda, madawat ni o mga isda, no? Niya, mga nasa mga isla, dawat ni. Kami sa ang ipuhunan na so dako sa isa ni buyan akong papa mama. Ako'y tig-isda ito. O niya, kanang mga mangingisda is, ano ni sila? Dahil isda, kami mong baligya, natos niya, boytel na ng uban, kaya kami wholesaler ni, mga wholesaler ni. Ligawan na nila, is ang, kay nangutang man sila ng puhunan, kuhaan na na mo o, sa ilang bayad sila, data sila, sa ilang utang. O sa ilang ba yung tibong kasi, kuhaan na na mo o, 7%. Katong adlawan, yung magalis papa. Himo ng 10%. Di, mo sa itong manumod. Doy. Uy, ito, 10%. Uy, dughang mayara sa reklamo. Eh, papa, ayos sa 10%. Huwag kayo mo nasabot, kalit-kalit mo lang ka. Sa butasan sila, sa sunod ba? Di, di pa ka. Huwag ko nisunod sa kong amahan. Ako ang deduction sila 7% gihapon. For 1 week, sige ko giraklamuhan sa kong papa, sige, istorya, sige, nga matagkita na mo, mga jeep yung may butang hilak na pagdugin, iwa po sa kusina, sa ako kong mga. Sige, pila ko nga, alam mo, pila ko mga hindi mo pa sa ilo pa, uy nga, usan na rin kasi mana, sige po, balik-balik mo, 7 times sa matigay ko mo na, sige pa ngayo, o pasaylo, ha, kuha di ka mo, laban, atukas ko, sige po, hilak. Kalit po, tawag ka ng akong utok, mga keksona ng kutsilyo, akong papa, so diyan mo sa akong papa, pukaw na mo kay, grabe ka na siya ka-sensitive, mga touch, okay, di ka kabanta pa namin, pa, ng pulis, kaya siya matumihan sa pulis sa una, pa, kay kumuha na ka, pa, kukta naman na, mabalik mong kamot, kaya nabalik mo, pa, o kuyaw kay ka, malabay ka, so yun akong papa, Kato ha? Siko gilang ka. Idungat na akong papa. Akong papa na. Wag yun siya yung pakbang. Mag-disarm ko niya. Igo pa dyan ko. Wag yun. Siga akong papa. Kung nga nawa na akong nalawos o kwan, grasya sa Ginoo nga ang akong diha nakakita dahil siya. Ano sige nang argumento o pag-ana na po, nakukta niya akong kamot. Pero doon na kayo, tapos tiyan sa akong papa. Gamay lang dyan kayo. Kaya tataon dyan siya, na-frozen dyan siya. Akong tiyo siya, now na, ipili. Nga po. Wa dyan ko. Sige na dyan ko.
Mawagtang jud ko. Natinod jud na nga mawagtang ka. Kanang maglagot na ka. Mawagtang ka. So kung sigihan mo, mawagtang yun ang tao. So, these are things may sa una. Example na of the things that we can possibly do. Now, pone na kanindot. Kung usa ta kang giliad sa una, gipunit ta, gilimpyuhan ta, gihimo ta sa Ginoo nga bag-ong mga katawhan. Pero ang emosyon nato, kontrolado na. Katong time ba, di mo kibaw ng kontrol sa akong kasing-kasing. Kaya mo ko'y Ginoo. Mo na ang bisag kinsa nga tao sa diha ang kasing-kasing niya perting guba para atong gibutang nga iyang giya pa yung gipost sa internet niya, wa siya kibaw niya, gipatayan niya 7 years old. Kaya nga naman, 15 na niya, murag mingawa, niya, galagot niya sa siyang asawa, nga nung nilargag yun, kasi kung ito siya musugot, kaya sige siya uli na, wak yun siya, wala iyang ipaimot nga, iyang anak, ngayon gibuta na siya ng sa, wa siya kibaw. Ipatay niya, gipost pa yun niya sa internet. Para ito ang iyang asawa makakita kayo sa mga pag-ibaw sa asawa nga uli na juga na dalawa kung ihaw at mga di ba juga uli. So mga butang nga may suna. Now, kagmay nga mga butang sa dihang dili nimo bantayan ang imong kasing-kasing mo ay mo desisyon. Dili ang kamatuoran, dili ang insakto. Nag-practice ka sa sayo. Bago naman ka, ayaw praktisa ang sayo. Amen? So, mo na mga butang nga. Kay every time mo practice na sa sayo, imong gingna si Satanas. Sir, Satanas, imo pa jugo. Wa ka mayon sa Ginoo, Lord, imo jugo. Sayo kasad ko, kay ako man ang nagbuot, dili naman ikaw nga naa kanako ang nagbuot. So, mo ang mga butang na nakusa. Now, the other thing na ang yawa, satol ka siya kanang usa may satol kanang pino kay baswabe kay siya mo birani mo balik sa iyang pamaagi. Sa unsa pamaagi? Fashion. Unsay style sa buhok. Di ba color? Mura yun ang mga buang mahal. Why paligog sudan? Why bayad kurinti? Pero ala, dapat color sa buhok. Kay Uy niya, labi na buhat ay kwarta ba? Yan ang puti na itong buhok. Ako nung ipigil ng ina. Ay, yan, nagkulur-kuluri, di ba? Yan mga batan-on, hala, karang sunod yun sa uso, sa style. Pinariban yun ka ayaw niya. Rin ka, alisod kaya, gariban. May pa siya, gariban. May pa siya nakapa. Usa pa na din ha. Basta ko ito po niya hair. Pero kanin yung usa, the way you look. Mga batan-on karon. Unsa man ang buhok sa mga laki. Ibang murag-murag unggoy. Murag mga amo. Murag mga buang. Sa una is, wala ka rin na. Di ba? Kasi ito sa pamada, oy. Kasi kay laway. Di ba? Pada karon yan, naanan. Mas kalkag, mas lindo. Mas kalkag, mas in. Oy. Sinina, mo sa gihapon. Tungod kayo mo sunod ta sa uso, kaya ganahan ta ma-accepted sa grupo, mga bata noon. Kung di mo kibaw mo baro karon, di ka tiguan ninyo, di mo kibaw mo baro. Bahala nag-usa ng uso din ha, di buka, di pilit, gano'n nga, pinapilit, gano'n ang tanan na sa, di ba? Apitan. Asin, may skin sa mo, paano to, sa ambil, ha? Ambil. Nit ako nit basta napilit sa to yung basta dire. Oh, pero skin jud. Nga makitaan jud ka galakaw diha nagahubo. Ya kuno ay mayroon ka pagportable kay kadiri nga unsa man ko, gawa ko naghubo. Kay namo ko gisulog diri nga mura og fit kaayo. Pagtuloy naghubo pa. So sa man, mo nagdadugang-dugang ta sa mga tao, kaganan mang rape. Kaya mga kalakin-an, oy, maibubed na sila may mga corpse din ha. Tabunan ng mga corpse din ha. Amen? Ang uso, silina, mga gadget, kaguton dyan. Bisag, di ta kaabot ni Ana. May sunan, barog mo. Ayaw mo pagsunod sa uso. Labi na kung, wajud kay apas sa uso. Kaya kung buhok, moro dyan siya.
Since since high school ko, napunta na kong buhok, yung pataas ko, yung palit na sa kong pagka-college. Mora ka siyang style na. Bisag na unsa na nag-style na, mora din ako. Kaya parang na po, mora siya comfortable na po. Nanakit ko pataas, kung mga buwag sa akong bugas. Ano ba? Sa mga putang na may sunan, practical lang. Now, on the other side, God is light. He is spirit. Light siya, but He is spirit. And very, very bright. Hayag yun kay siya nga espiritu. Kung sa kahayag, si Jesus Christ, sa diya siya, gitransfigure siya, sa nag-usap ang dagway ni Cristo Jesus dito sila sa bukid, kaya nag-ampo sila. Niya mga si Peter, James, ug John na matog, na nakamatan lang sila kay grabe yun kay kahayag, nakamata sila. Nakita nila ang dagway, tinuod nga pagkasiya ni Cristo Jesus. Nga ang iyang pagsakuban, isip, tao, wa nakita jud ang himaya ni Cristo Jesus. Unsa siya? Ang iyang appearance, murag adlaw, o kang iyang sinina, perting puti murag suga, murag light. So, makakita ka adlaw? Makatanaw ka? Hindi. So, at the same time, makita na to nga sa 1 Timothy, Titus gani, na 1 Timothy 6. Siya lang ang immortal, ang di mamatay, nga nagpuyo sa dili maduol nga kahayag. Mo nang unapproachable, like di maduol nga kahayag. Way makakita ug wa joy makadare og tan-aw kaniya tungod sa kahayag. Sumo na nga tungod kay si Kristo kahayag man, siya ang makahimo sa paglukat nato gikan sa pagkaulipon sa kangitngit. Di ba? Nabay ioni mong sugal niyang ang kangitngit na gyapon. Na gyapon ko ang usa ka butang tinabunan. Okay? Kaya di man ka pinituig mo na nga pagkatawid kanta na to nga a broken spirit and a contrite heart, buak ko no, dugmo ka kasing-kasing. Ang ikinanglan sa Ginoo, kay natinguha siya kamatuuran ngadto sa pinakahiladman. Sa imong kasing-kasing, mo nang ilhada yun na nasakitan ko, yay hatag. Ay, nasakitan ko, magbabulbul ka, maghimo na kag pangaplano nga mabawas ka, ayaw. Okay? Ihatag. At mga ganina, sorry kayo mga isuna na ako nag-free preaching ko ganyan sa balay. Kaya nag-preach ko ganyan nila, kay makita na ako yun ang ginaya. Sultihan mo, bako kayo sultihan, kung wala sa kung di ko kagamay, pak, na inasang sayo. Nga nung nandiyon ni, kaya nga nung, dili dawaton ang isulti. Kung dawaton man, gitabunan sa mga pahiyong. Kaya wag yun na ito dawata. Usa ka butang. Ugla po sa tanan. Sa dihang sakitan man kita badlongon ta. Hangtod maanad ka, nga mudawat yun ka, nga ang pagbadlong lagi maayo. Kung di yun ka mudawat, ang pagbadlong maayo, every time badlongon ka, magyaw-yaw ka, imuutok ka yaw-yaw, yung kasing-kasing ka pagbulbul, pero Maria po ka. Akong gidawat ang imong pabadlong. Wa sa kasing-kasing. Iligatang taon nga liho, bam! Lain na sad nga, sayo. Di makanahuna, dili makahimo, nga naman, gitabunan. Kinahanglan ang kahayag sa Dios, usod yun. Sao man na to? Kung ako na ang ibadlong, yun di ko nga, Lord, mga sa tulog ako, sa ko na Lord, ay, wak ko ni ampo, wak ko na ngayon sa Ginoo. Nga bisag nagliho ko, nalako ba ko, nanipig ko, ay, ko Lord, nanawa ko nga ganyan. Sakto Lord, ay kapag naman, ako evaluate ng akong kwan. Sakto Lord, ay, wak kayo mga trampas ka. Ani, kay every time may badlongan ang tao sa may tabo, dili mo tan-aw sa gisulti nga pagbadlong. Dili mo nga, ay sayop da ay ni, kanina akong buhaton, kaya akong buhaton. Lord, abahay ko, di ko kalimutan. Dili man na ma-focus, o sa ma-focus ang bati. Kiinan ko, ano man ka waka na gunahuna, ano man ka mauni-mauna, labi na masultihan ka, dili maumal, sige ka, o tan-aw sa negatibo. Ayaw. Kaya gawas pa sa niya na, wala pa din kasi mong pagalingan na yan. Buang sa limuin. Sige ka
kasubos si mong kagulingon, kay duha man ni atulo. Di ba? Kumuha na gani katulog na balik sa imo. Kay imong i-blame ang Ginoo, imong i-blame kana siya, o labaw sa tanan i-blame imong kaugalingon. Magtuyok-tuyok ra jud na anak. Gawas may ka ay sayop dai. Sige din na ako. Ani dai ni siya. I-focus sa ani di ay ni siya. Usay insakto. Amen? So mo na mga butang nga niyo si Kristo Jesus, ako ang kahayag makahimo jud ko sa pagluwas kaninyo. Kay kung dili mo ni ang verdict ni Jesus Christ. Okay, pasan ko. Mo ni ang verdict, mo ni ang hukom. Ang kahayag niabot na sa kalibutan. Apan, ang mga katawhan nahigugmaman sa kangit-ngit kaysa kahayag. Tungod kay di sila ganahan nga usbon ang ilang kinaiyahan. So, ang tao nga mahigugma sa iyang kaugalingon, please, ang atong kaugalingon, paggawas na ito ni kalibutan, ngit-ngit na ta. Okay? Bakti na ta, makasasala na ta. So, ang ganang koreksyon para na magawas ang bakti, ihatag ito sa kahayag ka. Ang kahayag, may mudanag nga nagkupot pa ta o mga butang diha sa kinabuhi na to. Kung unsa man yun ang rason, nga nung dita ganahan koreksyonan, kaugalingon, garbo. Bilib na sa itong kaugalingon, nagunaw na ta, maayo, tapos sa'yo. Okay? So, di maayo. Nag is something wrong, kaya nga nung sige man ka sa'yo. So, dawato na ito nga, kuwangan padaig ko ni ining da pita, bright kuwaning da pita, kaning da pita di kay kukibaw ako ning timan-an. Timan-an, mahigsuunan. Okay? So, mo nang ang grumbling, yaw-yaw, bagulbol, kasukko, kahiubos, uban pa, out sa bintana. Ilabay mo sa bintana, o labaw sa tanan, ilabay mo sa bintana, kay mong katod sa Ginoo. Lord, imo na ni, gawas na ni sa akong kinabuhi. Now, gawas niya na, lingon si Kristo. Tanan nga magbuhat og dautan, masuko sa kahayag. Tanan nga magbuhat og dautan, masuko mo hate, di ka ganahan. Di ka ganahan tudluan, di ka ganahan padlungon, di ka ganahan koreksyonan, di ka ganahan biyahan, di ka kakuyan ni Diyos. Ya, uy, ani man yun ako ginawa, mao man yun ang dapat. I remember mo, especially kung nagpuyo pa ka, ilaw sa imong mama, papa. Kung ikaw na lang usang, kayo mapakaon sa imong kagulingon, ikay mo abang sa imong yan, ala, pag kinamoy gusto ni mo, way mabuot ni mo. Pero kung Christian ka na, Ginoo nga mabuot gihapon sa imong kinabuhi. Asa nang gigas sa imong kwarta, unsa gigamit nimo sa imong panahon, unsa giusan nimo imong lawas, manubag ka sa Ginoo na. Labaw na kung naadjud ka sa imong panimalay. Din dunay labaw diha nimo. Gawas mo ang labaw nimo magilikana, nagsulti, nagpabuhat imong dautan. Uy, please gawas. Pero wa sila nagpabuhat imong dautan, puhata sunda. Amen? So, masuko yun ang tao na magbiubuhat o dautan kaya sa ganang sa kahayag. Kung di sila mudo sa kahayag, aron di makita ang ilang mga dautang binuhatan. Pero niyon si Jesus Christ. Pero ang tanan nga nagpuyo sa kamatuuran, mugawas yun kung makita yun diha sa kahayag. Aron maklaro nga ang tanan nga nabuhat pinaagi sa Ginoo. Mao na siya, way kahadlok diha sa Ginoo. Balikon yun din ako kay muragwa yun din nga shoot sa mga kung nalabis mga bata. Dili ka mahadlok mangutana kundi ka kasabot. Di ka mahadlok mananghid, labi na ko ang imong paglakaw, sakto ang imong tumong. Di jud ka mahadlok. Ang kadlukan na nimo usara gyud sala. Mao gyud na. Kung mauwaw ka, usara sa imong kawawan, kay nakabuhat ka sala. Pero kanang mauwaw ko mong sulti, mauwaw ko mananghid, mauwaw ko mangutana, mauwaw ko imong kawalingon, ang imong gipaswabe. Imong gipauna. Ano maday mangutana ka? Balik-balik ako din yun, di ba? Ang mangutana mo ay ginod nga bright, dili tong di mangutana. Of course,
Nasa nga di tanan mo isipag pangutana kaya nga pangutana naman kami ni Timothy na to siya. Ang sa tanan lang ani ko ani, ang ko ani ani, ang na may common sense ba? Amen. Gamiton ang imong panghuna-huna. Kundi ka sigurado niya mao jud ka unang pangutana ang Ginoo. Kay kung sa Ginoo po na siya. Balik ko na kayo sa Ginoo pangutana siya. Kay nga naman we need to work. Kinahanglan jud ta magtrabaho nga magsakto ang atong relasyon sa matag usa ginikanan ug sa anak kadto sa ginikanan matag empleyado isag asa pa ka kinahanglan jud ka makat-on og sulti diin musulti ka sa imong gibati o mangutana ka kay wa ka sabot period o mangutana ka unsaon man ni pagbuhat kay di ko kahibaw niini. So mana makita nato si Kristo Jesus ang ni-claim siya lang ang iangkon. Sa ngatos makatawhan niyo siya, ako ang kahayag sa kalibutan. Kinsa ang musunod follow. Dili maglakaw sa kangit-ngit. Kung dili doon na siya kahayag siyang kinabuhi. So, kung isunod ito ni Kristo Jesus, wala ka sa kangit-ngit. Ang pangutana, nga nung masayit sige ang tao, nga nung sige kasala, kaya wa mo follow ni Jesus Christ. Lain ang simple. Wa ka nagsunod ni Jesus Christ. Man ako balik-balik yun ko. Kita, kadaganan na ito, nagtrabaho man kita. Mabata ka, nanatay ka ito na kaedad. Yan mga trabaho. Nag-istorya ka ni Jesus Christ. Dapat siya ka, Lord. Tabangin ko na akong trabaho ka rin na. Iso-iso ka ba ngayon? Or sayon ka ayo. Bilib kay kasi mo ba na sayon ka niya. Manumadi mo. Istorya mo ang Ginoo. Apil ang Ginoo. Bisan gani sa imong iyano kay nga ginbuhaton. Kung mga kisuna, may kong sa kunini. Yan na kaya ng istorya sa kabataan. Nako. Bisan sa mga pagkalibang, dapat apil ang Ginoo. Kanutan ako, kasi malibang din ni everyday. Wala kasi kagkaon hindi ka malibang everyday. Yun sa manay mong lawas. Imong hiluan o hinay-hinay. Katiguan ninyo, ang mga daghang kayo sakit. Kaya kaning lawas, gidesign sa Ginoo, ikakaon mo, wala gidesign sa Ginoo nga every once a month, once a week, every other day, every day. So nga no, inom kag tubig, kaon kag mga utan, kaon kag mga prutas, karon di mo gawas. Why disiplina sa pag-adto sa balinya? O gawas sa tanan. Why disiplina sa pag-ampo lagi ka na ganing mo adto ko banyo? Istorya na lang kita binuray man eh. Patutas mga dili kay ganahan istorya sa mga tao. Habwa ko mga Diyos Ginoo. Salamat Lord. Kay kung dili ka makahabwa gawas nga labi na magatibuang mo. Ala yas-yasan na lang ka sa tiyan niya manabag dadakag bag dili niya puta iyo ihi. Pascal lisura na istoryaha. Na isayon nga gibuhat sa Ginoo. Duwa disiplina nga ang kagalingon sa pag-una ampo pagpangayo sa Ginoo. Amen? So kani nga lawas perfect ni pagbuhat sa Ginoo. Gawa sa katong mga gibuhat niya nga may mga apan. Kay kana sa Ginoo mahimaya unta umaayo siya para atong bata nga buta sin sa gamay pa. Pero mga apan na to nga gagmay ato mangong kita-kita ra. Kami na ako lang. Ginoo dili lagi, dili ikaw lang ako, dili ikaw. Okay, kanang ako ilisan dako nga ako. Kaya ang gamay nga anak kita. Amen. So, muna ang Ginoo ningon siya nga, wala ako sa kalibutan, ako jud ang sa kalibutan. Why maka-claim niya na? Na ba ang Ginoo sa kalibutan? Yes, nasa kalibutan kay makita nato later on kinsa ka sa imong bag-o nga identity. So, kinsa ka? Citizen in heaven. Ikaw na, doon na kay citizenship sa langit. Kaya nga naman, ilang kay rescue ka ni Jesus Christ sa kangit-ngit, kundi gidala, brought sa gingharian sa iyang anak, na iyang gihigugma, sa iyang anak gihigugma, si Jesus Christ. So, sa dihang gidaka niya, mao ni ang usa ka imo pa yung dugang nga gihatag sa Ginoo nga libre. May suunan daghan kay matug Canada, daghan kay matug
US, magpa-change identity sila, di sila mahimong Pilipino, mahimong sila American citizen, mahimong Canadian, muralag kana sila. Okay, may sa British. I am from Britain. May Muslim Spanish, yung masa sila. May kisunan. Bisa usaw nila, bayan na kayo sila musulti, kita na sa naong ay Pinoy. Di pa usab. Kung kibaw mo, sa dami dawat ka ni Jesus Christ, ikatanaw sa mga anghel, sa Pinay ka, inikatanaw nila, wow, ang iyang beauty, panglangit na beauty. Mao na ang makita sa Ginoo, na may kay kapunta to sa langit, perfect na to eh. O itong mga apan, itong mga naw, itong lawas, wala na no problem. Kung may Ma'am Edna dito, ang Sir Ferdy, sa paningunawidad, yung hiya, ng pinig, yang na forever. Kaya di aning darat. Oh, may mabata pa ta. Okay? So, wala mga butang na. Kaya no one can enter the kingdom of heaven unless they born again sila. Yan yung ang Ginoo. Unless you become a little children, kamay ka bata, di isa ka makasulod sa ginharian sa langit. So, ikasunod na to. Happy the little children, mag-shotong patangan to. Mag-kuan patawag sa ginharian. Japanese game ba? Okay, so mo na ang kanindot nga gibuhat sa Ginoo. Now, kani nga citizenship giingon ni Pablo diha sa si Jesus sir makarescue kasi sa langit di naghuwat ta sa atong mangluwas nga si Kristo Jesus. Now, gawas ni ana giusab na bahin ta sa gingharian sa Dios. Bago kang identity, citizen in heaven ka, kabahin ka sa gingharian sa Diyos o sa ubang translation, hari ka. Okay? Now, basa na Revelations 1:5. And from Jesus Christ is the faithful witness, the firstborn from the dead, the ruler of the kings of the earth, to him who loves us and has freed us from our sins by his blood, and has made us to be a kingdom. Wala sa tanan yung gibuhat, hindi mo pagkutang kapahin sa iyang gingarian. Pwede naman tumingon tang Ginoo, buhatan ka lang mong gamay. Gingarian, yan, dapli, hindi mo sulsa mong gingarian. May mga bagay mo, mga nao, mga rice, mga kausa mo, mga tawanan mo, bisag giluwas na mo, nagpadayon mo sa pagpakasala. Pero ang atong mga sala, gi-erase na sa Ginoo. Mo nagita kang hakot o balik sa mga basura nga gilabay na sa Ginoo sa layo kay nga dapit diin ingon na Ginoo ayaw pangistag balik diya. Nganong ganahan tag sala? Kay wa ta kakita sa kadako sa gugma sa Ginoo. Kay wa ta nakakita sa dako niyang sakripisyo nga puroy ba sa iyang gugma kanato. Wa ta nakakita unsa kadako sa iyang mga gibuhat anang kanato. Kani atong kita na maigsunan gidawat nato libre. Na citizen ka, may mo pa kang kabahin sa iyang ginharian. Now, ang ubang translation mo ito yung mo is kings. Pero, mutanaw ta din is it part sa kingdom sa Ginoo. Kaya ang ginharian sa Ginoo, everlasting kingdom. Mao nang ingon sa 2 Timoteo 2:11, dunay mao ni ang kasaligan nga sulti. Kung magpakamatay ta uban niya, mabuhi ka. Kung mulahutay ta, endure, muhari ka. Kung di na to siya ilhon, otro pang kita ilhon sa Ginoo sa langit. So, unsa maning magpakamatay ta sa kaugalingon, sa imong gusto, sa imong mga tinguha nga palibutanon, nga kibaw ka, supak sa gusto sa Ginoo. Mga kabataan, mga kabataan, hindi daghang pang mga miss o mister din nga wala pa'y mga pamilya, balikon dyan ako kumanin. Ang nakita ko, again, kung usa ka, diha sa, again sa Deuteronomy, na nakita ko ninyo dyan ang Ginoo. Hoy mga Israel, ayaw jud ninyo ipakasal ang inyong mga anak sa dili jud parehan ninyo. Katupang hudiyo nga nakailaw Ginoo. Kay mabiralagi sila sa ilang practice, sa ilang pag-worship nga sayop nga Ginoo. May isunan bisan karon nakakita og daghan na kayo mga Christians nga magminyo og dili Christian. Kung naminyon mo nga di mo Christian pareho okay na. Pero sa diha nakaila ka sa Ginoo, mukasal jud ka o makiminyo jud ka, mao ni para nako sayop nga dili na mausab. Kaya di mo na mauli. Kung palit ka og kansunis na sayop, pili pa man may uli. Amen?
Kung na ka napalit, ay, di mo ako gisugod ay sa kung mga pili pa na mo iuli. Nagminyo ka, di na mo pwede iuli. Amen? Stuck na ka nang naggaid na ka forever and forever sa pila pa kakatuig mag-antos kay kaning tawhana nga imong giminyuan nga wala jud makaila sa Ginoo. Tusok-tusok, tunok-tunokon ka sa imong pagkatao. So may nga kuha pa mo na nga minyo, kamo mga single, please, ayaw mo pangandoy, ayaw mo sige bisig pangita. Ganito. Lord, kagaya ko ginanapalihan niya, Lord. Kadugay siya lang yun, ihatan na ko, Lord. Ayaw na mo, anak. Single, kung kakita na kung daghang marriages. Solid na Christians. Punuhay, no? Yan ang anak sila. Pero tungkol kay ang usa, moral lang, ang mga pugos na kay naminyo naman niya, ikaw isisisi pala, kung hindi ka na kong simba. Pero kadugay na ang usa ka Christian, mawagtang na sa pagsimba sa buhay ng Diyos. Kay kapuya naman siya. Kaya naman, itaguli niya, awayon man siya. Mao na ang rason, kapuya naman good ko, kay matag uli mag-away mi. Bahala na lang naa ka karon naglisod ka, naglahutay ka, magpakamatay kasi mong kabuli mo bahala, awayon ka, para mabuhi jud ka. Kay kung give in kaniya nga sige away nimo, patay ka forever, apil siya. Wal kumubuhi ka, magpakamatay kasi mga ganun, bahala na, sige, yaw-yaw ka, sige, yaw-yaw na, sige, ka, pangaway na, bahala na, kulatahong sa kay kunin mo. Ang ako ni makakita ka nga akong ginubuhi, o madugay madalit, ikaw may mada, dili ikaw ang dadun. Amen, magsunan. Para na yung kadang Ginoo, mulahutay ka. Kasi dihang mulahutay ka, maghari ka sa Ginoo. Ang imong pagkompromiso, bisag gamay karon sa imong pamilya, patay ka. So, bisag mo sa problema, di mo magpada. Mga magtiayon. Kung imong ba na linaganahan mo, simba, pasagdi. Kung imong masawa di ganang simba, pasagdi. Padayon ka. Ya, hay, balik ka din, hey, imong anak, wala sila kuan, anak. Wala, di pa nadayon mo na anak, para mo siya reklamo. May libreng kaon. Ya, wag sa pagkaon natin judge kay di ba may tagaan ng pagkaon na dagat Domingo. Ay, pagkaon niya. Ay, problema. Ang ato din yung magtinabangay ta, pero sa ina nga everyday mapagkaon sa ninyo. Di mangita sa pagkaon. Kay consequence naman na sa imong sala. Nga ngano jud isud ka niya. Namo ng mga singles, please, busy mo sa pagkirelasyon sa Ginoo. Ayaw bisig pangita nga imong ika-relasyon pa. Amen? Mientras way bagahe, ayaw pagkarga. Kaya mas hayahay ang maglakaw way karga. Amen? So, mo siya niyang okay. Ang usa ka butang nga may utang nga ang ginarian sa Dios ikaw. Dili na literal na butang struktura. Kita narinig. Ginarian ni sa Diyos, nadaghan kayo. Kaysa dami pangutan sa mga parisiyo. Kano sa mabot ang ginarian sa Diyos? Ingon ang Ginoo, di man na maabot sa imong sige obserbar. Di sa na maabot kay ingon mo, oy nana diri, uto na nga to ang ginarian sa Diyos kay ingon ang si Kristo Jesus, ang ginarian sa Diyos na ani mo. Ikaw ang ginarian sa Diyos. Sa diyang musod, ang hari sa tanang hari, na ang iyang ginharian. Asa siya na ang iyang ginharian kay himudumi ang tibok kalibutan lang ito yuta sa kani karon ang hari-hari ni si Satanas sa Ginoo gyapon ni. Amen. So mo nang ikaw ang pinakaunta sigurado ikay ang tao nga confident ka sa imong pagkinabuhi, wa kay fear, wa kay kahadlukan, kundi sala lang. Okay? Di ka mauwaw, ngay inaanak ra imong status imong kinabuhi, mapobre gyapon. Kani ka uwaw mo kay this guys naman na, pero hari man ka. Amen? Hari na tayo na, ay bot istorya, I need cash, I need money. Karon, punta lang na. Kay imo kay apakan ng gold na perting ka pure. Gold! Kaya sa kinanag-cash na to sa langit. Anto silang sa tagin, himo na ningon ang Ginoo din ha. Nga, kabalik na ito. Maimo ang hingalian, kay kita anak naman na sa Ginoo, ya manununod ka sa Dios o maghari ka uban ni Kristo if
mo share ta sa iyang mga kalisdanan. Kaysa dihang mo share ka sa kalisdanan ni Kristo Jesus, mahimaya ka. Unsa may kalisdanan? Una, gisod-gisoron ka. Sa daghang mga tao, apil ang pamilya. Tungod kay ni Barukas ng pagtuo. Imong silingan, tanan, magsigigyaw-yaw, may tungod kanimo kung sa imong pagtuo. Sagdi lang na, ani na siya. Wa pa ko'y nakita nga tao nga nagtinuod sa Ginoo, nga niunlod ni ining kinabuhi. Wa maunlod. Nitaas, nitubo, ug mas nidako, ug mas niayo ang iyang pagpuyo, ug sa iyang pagkatao. Di na mga tao, mangangha na lang, sa 5 ka tuig, kanong inana siya. Gabi, nag-Bible study, mga bata nga to, tanawa lang si Justin, kapila na ko sige pangabot ng inyong mga kamong mga batanon, kani mga batanon nga kadagdagan ni Justin, mga maguwang ang uban mga manghud, tanawa ilang kinabuhi. Under pa ni Justin, wag karon maminaw no sa babdos, bata pa yun ay mantra. Unsa imong kinabuhi? Why padungan? Kato mga maguwang pa ni Justin, wa kay pay padungan. O si Justin tanawa, 5 years pa lang siya sa Ginoo. Nangalaga pa siya sa Ginoo. Nag-work pa siya 2 years. Diya sa Ginoo, why sweldo? Abi ka sa sweldo. Pero wa siya mo pa eskwela ka 2 years. Kuma siya ni graduate, mga kay si Justin ningali nga, eskwela ko diri. Why mo ni kadaganan? Mag-full time mo diri kay para eskwela din ko. Oy. Eh siya mismo yung di Pati George. Pag ingon niya, murag mauna, kasensed ko. Kausaban na, tayo na pa-eskwela mo siya. Yan ang sanitabo niya. Niminto. Ang iyang maginikanan nga si yaw-yaw against niya, nga waka trabaho, nga mauna. Pero nakita na yung inahan, nindot din. Inspirasyon sa iyang manghod. Iyang manghod doon na. O kinsa pa ka ha? O ka mo, ano ni doon mo si Ginoo? Ano ni Kugi man mo si... Masigig kayo magdakang Bible study kaysa volleyball. So mga mga butang may sunan, maka-experience sa ganin ka sa gahom sa Ginoo, magsakadyo na. So everyday, pili ang Diyos. Amen? Kay iya na ka. So iya ang gingharian kayo sa Ginoo na mo. Gawas nini, kumingon ta nga, hari ka. Yes, hari gud ta diha sa Ginoo, kay mag-uban man ta sa Ginoo sa kung gingon din ha, with Him forever. Na pangutanan nato is, nana akong Espiritu Santo? Yes, na ang Espiritu Santo. Kaya ngayon mismo ang Ginoo diha sa Roma 8. Ang Espiritu Santo, ang Diyos, mo testigo, mo ingon sa imong espiritu nga iyan ang gibuhi din ha. Na ako nimo connected na ta. So may mga, wala di ko kasense ni Ana. Ang tanang Ginoo. Kaya kung video ka na, tanang kasi Ginoo, waka kasense ni Ana, posible na waka ng born again. Yaw, na tingali ka, pero dili tinood ang imong pagdawat ni Kristo Jesus. So, now, to be a king, okay, di mo sa Ginoo nga, pare aron mo silbi sa Dios o sa iyang amahan. Kaigsunan, duha ang title na gihatag sa Ginoo nato sa dihang nahimutan iya. Bago kang tao, tagaan kang bagong citizenship, wa pa kay adto dito para ka mag-process, mangutang pa ka, wa. Way daghang langas. Tagaan kang diretso sa Ginoo citizenship. Diretso ka sa langit. Okay? Gawas niya na, gihimo kang hari o gihimo kang pari. Saka, hari o pari. Kadagko ang katungdanan. Kana mga title bisag sa ato karon, kung ikaw si Pinoy, yukbo ang tanan. Kung ikaw sa ang pinakadako nga pare, yukbo sa ng tanan. Kung hindi ka kinahanglan, o mga usap pa ng title din ha, yes, ninot siya mag-IBI, yes, ninot siya magkatagabing pulong. Pero bisag wala pa kakaatan ni Ana, tungod kay gi-edukado na ka, gi-educate na ka sa Ginoo sa iyang pulong. Pari ka, inumdumi, unsay mga responsibilidad sa kapari, maghatag o offering, sakripisyo sa Ginoo. Now, katuso na mo, patay man silang mga nanak, karon sa may patsyo mo. O galingon, ako mga lawas nun na tinguha, nga sumpakin sa Diyos, patay. Ako mga gusto sa kung unang kasing-kasing, patay.
ang nasa akong mga mata nga na internet, kung sa panadinha nga mas taas akong panahon na sa internet, si like, manigong ni Brother Mel. Wala yung basa-basa sa makinabuhi sa ubang mga tao. Uy, pamasahin na sila kung gamito na mong internet para mo preach ka sa gospel, go ahead. Pero nausig lang imong panahon na sing tanaw kinsay nalinhaw sa ilang ipamuhat. Wala basahan na lang ang Biblia. Pagbisi na lang sa pagbasa sa Biblia. Kay mas daghang pangkag madawat nga kaayuhan sa Ginoo. Kay ang imong gi-like, sige. Ang imong gi-share, sige. Ang imong gikomentaryahan, sige. Si Kristo, Jesus, usaray tanawon nimo. Ginoo ra, di ka kinahanglan tab. Di ka kinahanglan og cellphone nga mga hapyo din ha. Di ka kinahanglan. Ay, hapyo sa iyo. Okay? Kaguba sa mong cellphone, guba na. Kala ko cellphone, yung gamit ganina, kung Bible, kaya na kay kukarga. Guba na, nakoy Bible ya. Pagkagubaan na, ano? Akong gipang highlight ko na diya, punta na. Pero akong Bible, hala, 1995 ko na akong Bible. Kaya karong muli pa. Masta yung Bible. Ngayon yung kampingan sa yung pumukid na muli. Mas mahal pa kaysa imong cellphone. Dapat mas mahal pa sa imong cellphone na imong Bible. Na magsunod, pare ka, gawas na anak, imong kagalingon, imong ihalad sa Ginoo, ipagamit mo sa Ginoo sa pagsangiyaw sa pulong sa Dios. Mangutana na sa Ginoo ninyo. Jonah hapit, katunga na sa tuig. Kinsa ang tao nagingnan ka sa Ginoo, mauni ang hatagi o panahon ni ining tuiga. Nga imong madala diha sa Ginoo. Kay kung wa kay gitrabahoan na tao karon, mo ending ang 2014, zero gihapon ka, wag po kay kalag na da sa Ginoo, apil na mo mga kabataan. Kay sunan, dako kayo bunal nga mag-abot sa Ginoo ninyo ambot. Ano sa niya hapa, pero hapakan din mo. Kay buhi siya nga bana ni siya nga fertile kayo. Kung makigduga ni bana, sige ka kamagdos every man kumain mo. Ang tao biya ko sa mamagdos. Kaya ito lang ipangay sa Ginoo, Lord, sa lang ka anak sa matag tuig. Dapat mga nagka. Dapat mga nagka. Dili baog ang Ginoo. Nganong wa ta nang anak. Kaya wa tay dugdug sa bana. Wa tay istorya, wa tay maayong relasyon. Pero tanawon sa nimos tinawhan nun, magsige man da sila sumbagay, murang sa iring o ero, pero perte mang daghanag anak. Ngano man na? Ano nakahimo man ang tao, ano nakahimo man tanana. Pero sa bahay nga espirituhanon, na dili gani ka magsabak, magbudlay ka, ikaw pa mong sakit-sakit, parang ang imo ra tura ka sa imo kwarto nga mag-ampo ka, Ginoo tagay kog kalag. Tagay kog kalag. Kung maghilak ka sa Ginoo hangtod tagay kag kalag. Nganong di ta mo ampog sama ni ana? Kay wa kay pagbati sa mga kalag. Unsa mata? Patay. Nahimugso ta nga patay. Kay sunan di na pwede. Manganak jud ta. Na jud tay makapit sa atong pamilya. O ganito sa gawas. Na jud makikita sa imong kahayag mayo sa ganahan kumukuyog nimo. Asa makatigsimba? Ngano na usab man ka? Nakoy nakita-ani mo lahi na lagi ka. So ako dako jud ning hagit na ko every year mugawas na sa iyong lunggan basta ako di ko manubag sa Ginoo kung man manubag na sa Ginoo panganak. Na kay madang ma-disciple makuyog-kuyog makaubanin mo sa pagpamuhat diha sa Ginoo. Yes, ana tag mga kabataan kasi yung mga kabataan. Ladugay pa na pila pa na kay years para na sila mahinog. Ug labas sa tanan may mo sila hamtong. Kay kabataan, magbira-bira pa man na silang mga anak, silang mga ginikanan, ginaginaginikanan, wala pa yun sa Ginoo. Kaya kadaghan sa mga bata itong ikaputin, nga pila na kabuk ang nahabilin. Amen? Sa kamo mismo ang ginikanan nga nagailan na sa Ginoo, maglisod magdala sa inyong mga anak. Pero ang mga tao nga wala makaila o dili imo member sa family, most likely imo na silang madala diha sa Ginoo. Pag-ampo, mao na ang atong pagkapari. Muampo ta sa itong mga silinganan. By the way, praise and worship. Before ko makalimutan din, starting June, after sa service, one Sunday,
One Sunday. Basta to, third Sunday, matamamitin ng praise and worship. Second Sunday din. Kaya after na, inot na, kaya after sa prayer and fasting. Maglakaw lang ta, manuyok lang ta. Kita na opportunity, humana ta, pray ta. Maglakaw lang dito sa itong palibot. Mag-pray lang ta, sa kaning matagbalay, mga ato na diyan. Ginoo, dadaaning balay. Dadaaning balay. Ato, umulon, ato, hatag sa ginusa, ang tibuok, mga balay dito. Minasa ubos. O, dito manakal lang ilang dyan, kay taas kayo, nananakas ubos. I-pray na to. Eh, grabe sa kanatong bagdoy-bagdoy dahil sige taglakaw-lakaw dito mo yung ginoya. Kanin, balaya, sudla na yan eh. Uy, ako ng balay. Uy, mga kuha na biya. Uy, kuha na biya ako. Si kuha na biya ako. Ay, kasi kuha na kahari ka. Pari ka. Pari ko dyan ka may bayad. Muna silong pagkapari. Os mo na sabihin na to. Wala na sa atong huna-huna ang iampo ko. Ikaw wali ampo. Nagmay mo, bayad pa ka. Muhato pa ka dito pa mo bayad ka para na mo ampo ni mo. Nagaskas lang ka sa imong kwarta. Ang Ginoo lagi libre tanan. Libre tanan. Ang imo lang yun. Imo yabli mong baba, imong kasing-kasing, mutuo ka niya, muduol ka niya, bisag asa ka, bisag unsa nga sitwasyon, imong pangayon sa Ginoo. Makita ni mo kanyap sa iyong pamilya. Alam mo silingan mo sa mo sa mo. Alam mo ni mo. Kailangan naman eh. Kay karong adlaw, karong mga panahon na kita na dyan kong Ginoo, grabe dyan kayo matubag ang Ginoo. Grabe ang matubag ang Ginoo. Matubag, pangayin mo, diha. Gadali ang Ginoo kita rin galangay-langay nga muuli kay mas nahigugmata sa kalibutan kaysa langit. Piksunan, kung papilion ka karon, manipa ka o langit na, kisay sa kasimtamot. Sure. Eh, kasakit, Lord, sakit pa ko, Lord. Kailangan mo ni Lord. Lord, may mga Ginoo, glory, hallelujah, kung mga Ginoo, salamat, kung di pa mao, taga-inta, kung galit yun inyo, sa pa kung madugay mong doktor, tagay ko kwarta, kung di ko mangutang. Ano na akong mangutang? Tagay ko kwarta, di ko mangutang. Yung sa mga kay kwarta, matubog doktor, ano yung Ginoo, ato, by faith. Ana, magsuunan lakaw sa pagtuo. Dili sa mga butang makita. Dili makita o makakita kag milagro. Kaya wak man kakakita o mga butang. So na nag-ampo ko. Nga sa dihang ato tinudo ng atong bag-ong identity nung dumion sa naka, taga-asa ka, langit na ka. Pilipino ka, taga-langit ka, bahala na nga itong US, mas lami ang langit. Kaya sila kaniyot raman. Mahanaw lang tanay lang mga porta, bisag natin ay daghang kabutangan o daghang mga balay o mga, di kayo nag-atubig ko yun silang balay, mas kadaghan. Mga yuta, wala yung mahitabo. Apan sa dihang ikaw maglakaw sa Ginoo, lahi magigsunan. Sumuang po kung mga ito sa Ginoo nga unta ang inyong kinahanglan, ang inyong buhaton, maglakaw mo diha sa skip pa niyo. Maglakaw mo diha sa pagkabalaan sa Ginoo. Kaya ang pagkabalaan, kaya pagpuyo sa gingharian sa Diyos, dili may tungkol sa taon, inom, kung dili may tungkol sa pagkamatarong, kalinaw, kalipay. Na ba ang kalipay o kalinaw? Na kung maglakaw ka katarong. Tanaw, una ang righteousness. Maglakaw ka sa sakto, maglakaw ka sa tinuod, maglakaw ka usay ikalipay sa Ginoo. Maimo ang dili mabayaran og sapi, kalipay ug kalinaw. Di na nimo mapalit bisag asa. So tungod kay mao ni mga butanga, puy-an ato ang kinabuhi with a godly Diyos no nga kinaiya ug mapasalamat ta attitude and gratitude godly. Di ta na masigig reklamo, di na ta masigig babulbul, di na ta masigig tanaw sa bati, tanaw ka sa gibuhat sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Labi na sa atong kaluwasan. Pasay, may nga, Lord, taga na kayo giyatag na ko, Lord, ang kaluwasan ng daan, Lord, grabe na. Kaya, imo ba dyan kung imong citizen sa langit? Imo ba dyan kung imong hari? Maghari ka uban ni Kristo Jesus? Kagrabe na. Unya, nanhinapos kalibutan, ako yung gamiton para kani ako mga silingan, ako mga parinti makailan mo. Ako radanis lang iampo. Ilista.
Nga makakita kasi mong prayer book nga naglista ka rin na 19 o sa bana o 2000 unsa yung mahuman kakita ka years from now na niduol sila sa Ginoo. Ma-amaze ka, ay mong gibuhat. Wa man kay kwarta nga, murag, diba? Kung natay kwarta, dali kay ta makabira tao. Kung na kay kwarta, kung salamat mo pobre mo kay kanyang madang tinuod sa nang nangita o Ginoo kay wa man kay sapi in taong hatag o sisimba ka din ngayon. Buli ka naman ginamot pa ng isipruhan ko. Ay mahali, matagpuyo sa kuyaan niya, matagdomingo, libre ang pinagdo. Hasta pa ni hapon. Wa kay kwarta, ang imo ra gyud mabusog ka sa pulong sa Dios. So, unta ang gugma sa Ginoo nga giluwas niya sa gahom ni Satanas. Ug sa kalay sa impierno sa atong pagkamakasasala, makahimo nato makasalamaton. Unta mubuhat ta ato ipakita na unsa ta citizen ta sa langit bisag nata sa libutan, dili ka maglakaw nga mabukoy-ukoy. Maglakaw ka nga sigurado na confidence dili sa imong kaugalingon kundi sige buhat sa Dios sa akong kinabuhi. Dahil kayo daw dato sila akong di. Lakas lang na daw kundi wala na. Di na ka mahadlok. Lord, hadlok na sa akong Ginoo. Pasaylo ako. Dili citizen ka, hari ka. Inay mo kaugalingon citizen ko sa langit. Hari ko, pari ko. Amen. So, anila sa kalibutan, ang salang ka, sulugoon lang kay tagdating. Atong mga naw, mga sulugoon kayong mga naw. May problema. May problema. Kanyo lang Ginoo, kailangan ka nga malabaw ka, greatest ka, ikaw ang sulugoon sa tanan. Ganahan ka nga una ka, ulipon ka sa tanan. Kailangan ka maguna ka sa langit, ikaw magpaulipon sa tanan. Dili kay dili oy ako jay magpasilbi sa tanan. Pastilan hagbong ka di ka kapos langit. Di ka katungtong sa hagdanan kapos langit. Okay? Mulupad ka kadiyot, i-corruption yung man talikag hagbong. Dili may isunan. So I praise and I thank God na kita iyang imong pari para magpadayon na sa pag-ambo, sa pagsangiyaw, sa pag-disipulo o mga katawhan. Ako din ang pangayoon niya sa Ginoo nga unta maglurat ang inyong mga mata hangtod nga makakita mo kung mga katawhan nga inyong idisipulon. Dili unta mo makatulog sa inyong mga higdaanan, maglimbag-limbag unta sila Ginoo hangtod sila mosunod nga muha sila, mangita sila ug ilang makatawan nga ilang mga madala diha sa inyong ginharian. Amen. Pagsunan, kita ang ngayon tagakatulog, kita ang ngayon tagakapahulayan. Kung wa ka nagbudlay para sa Ginoo. Kaya ang tinuod nga lami nga katug na sa iyang budlay ka para sa Dios. Kung nagbudlay ka para sa imong kagalingon na, para na sa imong pamilya, wa ka nagbudlay para sa Ginoo, then palpa ka sa imong pagkakristohanon. Di ka angayan matug nga maghayang. Di ka angayan matug nga nagpiyong ang mata. Kaya matug ka, dali matug, sikap na po mata. Then makaremember unta ka niini mga butang kay magigsunan. Grabe ang ibuhat sa Diyos. Amen? Ngayon ka Lord, ayaw ituhod di mo niya. At i-Diyos si Lord nga, nabaw na Diyos ko Lord, unta, makahimo na rin mo sa pag-push na Lord, kiyahi ko, mora nga Diyos nga ito, kiyahi ko Lord, imo ko Ginoo, gamita ko, kana Diyos may gamita ko, Ginoo, very good, mora niya akong ipabot. Kaya bisan pa, nga nakakabisi ka sa imong trabaho, ang Ginoo, mudag kalag. Amen to, kanit? Isa ka inspiration eh. Tigaan pagkalag. Ang kalit lang panuhol ng silingan, o kisa na sila din na, kay, di ba tawag? Lord, tawag, tsaka lang ba? Tsaka yung oras Ginoo sa pagpanuroy. Kung na ako ganyan, Lord, kaya mapagpakuhay na kay kapon na yung kay Ginoo, pero taga-eko ka lang. Pero uy, yung sa kay Ginoo, lakaw ha. Kaya kasi kuhaan mo si okay? Or, di na kakalakaw, ano, masakiton kay kanda ko. Lakaw. Kay there are times ang Ginoo mo testing sa atong kasing-kasing kung anda man mong buhian kaning mga butangan ng adlaw para siya unahon. Andam dito. Amen?
Kami bitaw, gibuhay man namong tanan kay Ginoo. Full time kay everyday. Ako jud. Okay Lord. Lisod sa sinugdanan. Pero sa iyo na ini kadugayan kay mas nakita nako ang kaanindot sa Ginoo. Amen mga igsunan. I hope you will have the same joy, the same love, the same peace. Let's pray. Father, I thank you, Lord. I know that you've been challenging, Lord, sa imong makatawan. Ihagitin mo sila. Karon mo niya, o karon dako kayo mong hagit, Ginoo. Amahan, iguang na kasing-kasing butuaw, muhangyo, mangayo, o Ginoo. Natagahan mo sila kalang. Yes. Nga ilang mamatuto sa pagpasunod sa imong pamaagi. O kang ilang kinabuhi, mahimong example amahan sa Diyos nun na kinabuhi. Na imong gibag-o tungod sa imong kaayo pinaagi ni Kristo Jesus. Lord, salamat panalangin mo makatawan, even sa mga tithes and offerings o Ginoo, panalangin ni kani nga magamit na mo sa kamayan sa mga ngalan. In Jesus' name we pray. Amen and amen. God bless.